ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria nining atong misa sa adlawng Sabado. Atong iampo pinaagi kaniya atong mahal nga Birhen sa Pilar ug sa atong patron nga si Santiago Apostol nga ang kalibutan makabaton unta sa tinuod nga kalinaw binasi sa kamatuoran ug sa hustisya. Nga untang mga leaders labi na ang leader sa gobyerno mo dawat niining hagit sa pagka matinud-anon o pagpuyo sa tinuod nga hustisya alang sa kaayuhan o kalambuan sa mga taong ilang gialagaran. Ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis paghatag og mga donations o pagpamalit og mga raffle tickets nato hatagan usab unta sa Ginoo og nindot nga kinabuhi binasi sa hustisya o kaangayan sa ilang pagpanginabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Judas. Apan mga higala, hinumdumi ang giingon kaniadto sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Apan kamo mga igsuon, padayon kamo paglig-on diha sa inyong labing balaang pagtuo. Pagampo kamo diha sa gahom sa Espiritu Santo og pagpabilin kamo sa gugma sa Dios samtang naghulat kamo sa atong Ginoong Hesukristo nga sa iyang kaluoy maghatag kaninyo sa kinabuhing walay katapusan. Kaluy-i kadtong nagduha-duha, luwasa sila pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Ug ang uban kaluy-i usab inubanan sa kahadlok, apan likay bisan ang ilang bisti nga nabulingan sa daotang kailibgon. Kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo, aron dili kamo mapukan, ug sa pagtugyan kaninyo nga walay ikasaway, ug malipayon sa inyong mahimayaong atubangan, ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas, pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo, ang kahalangdon, gahom ug otoridad, sukad pa kaniadto, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
kanimo, O Ginoo akong Dios. Ang akong kalag giuhaw kanimo, O Ginoo akong Dios. O Dios, ikaw ang akong Dios nga akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod, o giuhaw ang akong kalag. Sama sa yuta nga uhaw, walay kinabuhi o walay tubig. Ang akong kalag giuhaw kanimo, O Ginoo akong Dios. Sa ingon nagsudong kanimo diha sa sanktuaryo, aron pagtan-aw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo. Ang akong kalag iuhaw kanimo, O Ginoo akong Dios. Sa ingon niini daygon ko ikaw samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkiti, mabusog ang akong kalag. Og sa masadya nga mga ngabil, magdaig kanimo ang akong babag. Ang akong kalag iuhaw kanimo, O Ginoo akong Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya namalik sila sa Jerusalem. Samtang naglakaw-lakaw si Jesus sulod sa templo, nangadto kaniya ang kadagkuan sa mga pari, ingon man ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga punuan sa mga Hudeyo, ug nangutana, unsa may imong katungod sa pagbuhat niini? Ug kinsa may naghatag kanimo sa maong katungod? Miingon si Jesus kanila, mangutana ako kadinyo og usa lang kapangutana,
O kung makatubag kamo, tuganan ko kamo sa akong katungod pagbuhat niining mga butanga. Tugani ako, diin man gikan ang katungod ni Juan sa iyang pagpamunyag, gikan ba sa Dios o gikan ba sa tao? Unya, nagtimbang-timbang sila sa ilang itubag kaniya o nag-ingnanay unsa may atong isulti. Kung moingon kita nga gikan sa Dios, musumbalik siya pagpangutana. Unya, ngano man nga wala kamo mutuo kang Juan. Apan kon mutubag kita gikan sa tao, nangahadlok sila sa mga tao, kay ang tanan nagtuo man gayod nga si Juan tinuod nga propeta. Busa mitubag sila kang Hesus, wala kami masayod. Og miingon si Hesus kanila, nan dili ko usab kamo tug-anan sa katungod ko pagbuhat niining mga butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Saint Jude or San Judas, usa sa mga disipulos, mga apostoles, labi na ni San Pablo, mipahinomdom nato nga ingon siya, apan kamo mga igsuon, padayon kamo paglig-on diha sa inyong labing balaang pagtuo. Kaning atong pagtuo balaan. Ligay ay imong tupad, na lig-o na ng imong pagtuo. Dili gyud nato i-compromise sa pagtuo sa kalibutan ang atong pagtuo kay gikan ni sa mga apostoles. Munang niingon siya diri, pag-ampo kamo diha sa gahom sa Espiritu Santo, ug pagpabilin kamo sa gugma sa Dios samtang naghulat kamo sa atong Ginoong Hesukristo. Kining atong panaw gibutang man sa ato rong tema nga journeying together. Dili mahitabo nga makapanaw ta hangtod ngadto sa langit kun ang atong pagtuo gibase lang sa tawhanong otoridad. Ang ato yung pagtuo, kinahanglan langit nun, aron adto sa tamusangko sa langit. Muna, ang conflict karon kinsa may atong sundon, ang otoridad bas Ginoo o ang otoridad sa tao? Ang gahom bas Ginoo o ang gahom sa tao? Kamo, kinsa inyong sundon? Ang mga tingog baluya kay ang gahom sa Ginoo, anak kay. Oh. Murag luya kay mga naong ba. Mo na si Kristo diri sa atong ebanghelyo gi konfrontahi siya sa gahom nga tawhanon, authority to sa iyang panahon. Mao toy authority. Nya siya naghimo siya bag-ong aksyon nga nahasupak sa authority. Tanawa kinsa mga authority nga niduol niya, niingon diri naglakaw-lakaw siya to sa templo, nangadto kaniya ang kadagkuan sa mga pari. Kana lang authority daas mga pari, kadagkuas pari, obispo, kardinal. Zaman, o kamoy doolon ana, nya ingnon honong mo anang inyong gibuhat. Nya ang musulti nimo ana pari, obispo o kardinal. Mohonong ka dili. Hoy. Na kay gibuhat ba? Nya nagtuog yung ka nga ang Ginoo mo'y nagsugo nimo, nya ingnon dayon ka sa kardinal o sa obispo o sa pari, hunongan na. Mahunong dili. Hala mo diha. Lig-on kay niyo Unya kadagkuan sa mga pari,
ingon man ang mga magtutudlo sa balaod. Sa ilang panahon sa una, kanang mga lawyers nila, pastilan, usa lang kasulti ana, priso gyud ka, og di ba bitay ka. Basta sila na mo hukom, mga maghuhukom ko to. Ang yarog doolon ka sa judge or usa ka lawyer o usa labi na gyud lawyer sa Department of Justice or sa Ombudsman o sa panang usa Supreme Court. Nya ingnon kang hunongan na imong gibuhat, di ka mohunong, priso gyud ka. Ang saban mohunong dili. Ana, hilom na kayo. Nya niya pagi katapusan ang mga punuan sa mga Hudiyo. Kanang ilang mga leaders sa naamna sila mga mga lugar-lugar murag tawag na to tinga ito mga mayor, gobernador, congressman, senador. Nya magtabangay ni silang tulo. Magkahiusa ang mga pari, ang mga lawyers o ang mga gobernador, senador, mayor, congressman. Nya moingon nimo hunungan ang imong gibuhat. Ang saban, sunod dili. Og ako'y sultihan moingon ko bahala mo din mo sunong tay. Ano maglisod-lisod man ta? Di ba? Og mauni ang giatubang ni Hesus sa iyang panahon. Og mao na nga kining atong patron dinhi kay nisunod man siyang Hesus, putol gid ang liog niya. Si San Esteban nisunod man ni Hesus at sila yung naguna sa Esteban, gibato hangtod namatay. Kaya nga naman, ang gibarugan ni Hesus, authority gikan sa Dios. Mo nang ningon siya, mangutana ko ninyo, kadto si Juan nga namunyag, diin man siya authority ato, sa Ginoo o sa tao? Tubag mo, Ginoo. Pero sila, wa mo tubag. Ang mga katong tulo ka buok, kadagkuan, ila usang gi-analyze, mga lawyers nag-analyze, ingon sila, muingon tang gikan sa Ginoo, iya sa tang ingnon, wa lagi mo mutuo ni Juan. Kaya mas sila mutuo ni Juan. Insa unya, ug muingon sa tang gikan sa tao, purti ra bandaghan sa ato mga kaigsuonan nga nituo ni Juan. Basig kita na sa dunya mabati. Ang ilang gisulti, wa mi kahibaw. Ambot lang, diin to si Juan ato. Ningon sa si Jesus, di na lang sa kumusulti ninyo, o diin kong authority, padayonon ko nigbuhat, sa mga si Juan, padayon sa buhat sa iyang, kung wa man mo kahibaw. Pero, human ato, nangita silag paagi, aron ilang magamit ang ilang balaod, nga gikauyunan sa mga pari, sa mga lawyers, o sa mga leaders nila, mga equivalent lagi na sa itong mga governor, mayor, apil ng barangay kapitan, aron maunsa man mapatay nila si Jesus, mapapriso o mapatay. Ang una nilang gipatagamtam niini mao si Juan nga magbubunyag. Ang gihimong example ni Jesus, napriso dayon si Juan. Pagkapriso ni Juan, naputol yung liog ni Juan Bautista didto gyud prisuhan. Pagsunod si Jesus dayon, lansang gyud sa cross. Karon mangutana ko ninyo, kinsa ninyo dinhi ang mosunod sa authority ni Jesus ta sa kamot? Kinsa ninyo dinhi ang gustong malansang sa cross? Naisas kamot ay, oy, lingi anak ninyo, tawag garatong pimag dito. Bitaya na diyas bota pumiro kanang naang tulo ka buk ni isa. Ayaw lang ilansang, masaka naman aron kaya na may scaffoldings, bitay lang dito. Gikan karong
buntag ighumas misa hangtod sa hapon. Naaw na to di ba na mo reklamo. Ay na isa diha tulok buok. Di ka mo magyod, ay Padersiano, sabi mo gipabuhat na mo. Ikihan as Padersiano in justisya. Mao na. Listen. Pero unsa may response ni Hesus? Naghimo siya og ilang gitawag og pundasyon sa iyang gitukod nga simbahan. Og ang pundasyon mao ang 12 ka apostoles, nya siya mao'y sentro, nahimo silang 13 ka buok. Karon tingali ang sikat karon sa Senado ang Brave 13. Brave 13. Si Kristo sad gahimo sa Brave 13. Siya mao'y tawgon talag Senate President. Unya naa siya 12 ka mga apostoles. Ang mission, change the world. Ang mission ron sa Brave 13, matod pa, kung tanawon yung social media, unsa man, discover the corruption sa flood control, sa corruption sa education, sa corruption sa PhilHealth, ug uban pang mga problema sa atong nasod, unemployment, kaning ni ang mga drugas, insurgency, o kaning ni ang uban pang mga problema. Discover them, address them. Kinsay, matod pa ni Senador Aimee, part sa Brave 13, atong tangtangon ang tanang mga tabod. Kaya ang ilang pagtuo, katong ilang giilisan nga majority, daghan kay gitabunan. Karon kuno, ukba nila ang tanang tabon. Unsa may resulta? Hapit silang tanan na anay mga kaso. Gikasuhan sila o daghan nila ang tagaan na og warrant of arrest. Si Bato de la Rosa, ang iyang warrant of arrest gikan sa ICC. Si Jinggoy karon, bag-o, Jinggoy Estrada, gikan sa Sandigang Bayan. Na nasa kuno ang kang Marcolita, Villanueva, Chis Escudero, isa pa tungo sa? Basta pulos-pulos na yung mga kaso. Robin Padilla ba to? Kanya na ako'y nabati nga gisulti ni Senador Marcolita sa kanang iyang programa sa ilang programa sa TV. Naam sa nas YouTube karon, makita na ninyo. Ningon siya, nisulti ko no si Jinggoy niya nga hapit kada oras pag human gid niya support sa Brave 13, hapit kada oras, hapit gani kada minuto na ay mo text, na ay mo tawag niya mo ingon unsa may imong pilion, plunder o principle, kulungan o principle. Mo na ingnon kuno siya, balhin lang aris minority god, simple ra kay nang kaso nimo. Og mobalhin lang ka, mo biya lang ka ng majority, mobalhin ka sa minority, sulbad na ng kaso nimo. Nga nisulti ko no si Jinggoy ngadto ni Marcolita. Siya mo sa gasulti ani si Marcolita, verify lang niya ninyong tinuod ba. Iya ko nung giingnan. Nga ikaw, sa may imo. Ingon ko no si Jinggoy, di ka naman ko sa prisuhan. Barugan ko ni. Prinsipyo ako. Mo na karon, gawas da yung iyang warrant of arrest. Kaya iyang gipili, prinsipyo man, nga kining atong solid 13 di tanibiyaan. Ambot si Loren Ligarda o wa ba sa kana ko na nang ilarong assistant sa vice sa speaker o sa kanang president sa Senate ni Cayetano. Sila mga bilyar, mo day mga bilyar na nasa mga kaso, duha na kabuk bilyar, gikasuhan na sad. Sila ragid mo dunay kaso.
Pero ang dito sa minority nga daghan sa kayong mga gipang accuse, daghan sa kayong nanulti nga sila na taga-agmalita, nga sila na related po sila adto mga kuan dito, scam sa kuan. Wa gyud kaso. Pero ang diri speakers, mao ra gyud ay kaso. So kita kay nato dinhi ang authorities kalibutan versus authorities Ginoo. Mo na si Kristo iyang gi-highlight kinsa may authority nga atong sundon. Nya kining authorities kalibutan mga igsoon, kuan ni sila, ang gigamit nila pride. Ang authority bas kalibutan, garbo ang gigamit. Ug unsa man ang garbo, kinahanglan gyud ako ra gyud ning authority. Why mo ilog ani? Ang garbo hakog kay na. Hakog. Unya ang garbo wa sad nay katagbawan. Mao na tan-awa ra ning ato mga authorities kalibutan nga turtigyud ka kalibutanon, di gid na sila matagbaw og gahom, naniguang na lang na sila dihas authority, di gid na gustong pulihan. Maghimo na sila dynasty. Unya hakog kay na sila kwarta. Why hunong ang pagpangwarta? Sige yung pangwarta. Why katagbawan sa kwarta? Unya, why katagbawan sa kanang gitawag na tog honor? Muna, hala, panindot sa balay, panindot sa naong, panindot sa mga sakyanan, hala, sabong anang daghang mahalon nga mga alahas. Why hunong? Daghan na kay na sila diya gipangmuta nga mga sapatos, mga bag, daghan kayo, mga milyon-milyon, mga 1,000, 100,000, tag 40 kabuok sakyanan, nga tag 20 million, tag 40 million, ang mga kantidad, tigin na sila matagbaw. Kay garbo man. Matud pang papa na ako sa una, wa man to'y grados papa, aw nakagrado to kay naka-eskwela man to mga 1 week or 2 weeks batos grade 1. Yan, graduate man dayon to. Pero si Papa maoy nisulti na ko ani na hinumdum lang sad ko karon, bata pa kay mo istorya tos Papa kani kunong garbo. Ang garbo kuno mura kuno gantangan nga way ali ang lubot. Kaya ang sa una, ang bugas sa una di man to kilohon, gantang man to nya ini kapuno kalison ana o sa kagantang ana ingos Papa kanang garbo. Kaya daghan man sabing mga kaliwat nga garbuhon kayo, igihan kay giyuta, igihan kay tanom, ana ba abisag kamo na klaro na mga naong ninyo. Nawa di mo yung mga kaliwat nga mga garbuhon sa kayo. Nahakog kay istanan, bisag dako na kay sila lugar dito. Ano din nganong pitos magana mga daan diha bisag i-bike dili magkasugat. Ngano man tungod kay di gyud mo hatag og dako-dakong yuta para ang karsada malapad-lapad. Mga hakog kayo, garbo ang gigamit. Ano nya moingon din, ako na yuta. O say katungod, ako na yuta. Na muhunay, ako na yuta. Ana, iniglinog, unya muliki na tong yuta, mubiya. May kay diha, pundo diha, imo man kanang yuta. Pero sige na lang. Mao na ang matud pang papa, ang garbo mura na siya og gantangan nga way ali ang lubot. Bisan pa kunog imo pa kuno nang yab-an og pila ka sakong bugas, di gina mapuno. Gakuan mo? Ilingi ay mong tupad ina naay ali imong lubot. Naay ali imong lubot ana. Kamao ba kang musulti nga enough na ni? Mao man na ang virtue of modesty or kanang virtue of man humility. Kamao kang moingon sakto na ni. Sakto na ba ang atong halin sa atong ticket? Sakto na? Kuwang pa kay ang atong kanana ang atong target nga ibaligya mga labing minus 200,000 ka mga tickets nya karon kay 17,000 pa may atong halin pero pakpak lang yapon ta 17,000
Pero pila pa may kuwang? 200,000 minus 17,000. Ha? 183,000. Kaya pa na itong ibaligya hangtod July 25. Kung basig ka mo'y gabutang og limit sa inyong gantangan. Naam sa to'y gantangan sa unang atikasan kayo. Kabantay, ang itong baga kay glubot ba? Onya, di ana babaw ini. Di ana, dali kay mapuno. Di makakabantay. Ana raman nga to. Ngano, man maganaana dito sila sa papa. Ngano, maganto ko mo palit dito. Dako-dako, man to niya. Kanay mura maggamay. Nada ito ali sa dito. Basig ka mo yung mga mabaw kay gantangan. Dali kay mapuno. Dali kay mong muingon, sakto na to nakapalit naman tag duha ka ticket, sakto na lang to. Ayaw, sige yung palit. Kada simana, 11 minus usa ka ticket. Kada simana. 11 minus, gikan karon hangtod. Kamong tanang naminaw nako sa akong kaning misa karon online o territorial. Ana, kakita na ba mo sa atong YouTube channel? Nagsige mo og view, like, share, ha? Ay, waoy. Tanawa Kanang naungay, kita mo sige, view, like, share. 292,000 ang atong subscribers. Kung mo palit lang nagtag sa katikit kada simana, pila ka kabuk ticket atong mahalin. Pwede mo makapalit sa online. Unsa man pagpalit sa online? Atong bank accounts, naman tay bank accounts, nya naa sa tay GCash accounts, na kwarta padala. Sundalan ning atong gibutang sa atong screen. Kamo mga online, kamo nakadungog ani rong atong kuan. Huwag tangan na inyong pagsigig pangandoy ana mga butang sa kalibutan, kwarta uban pa diya. Ihatag na address community. Mao na ang Solid 13 or ang Brave 13 nga gitukod ni Hesus, ang ilang concern ang kaluwasan sa katawhan. Ang concern atong tulo ka sektor, mga high priests, mga lawyers o mga leaders, ang ilang concern ang kaluwasan sa ilang kaugalingon. Sa ato rong mga politicians dinhis atong nasod, kinsa man ang dunagyoy gugma sa kaluwasan sa katawhan, ang Duterte's group o ang Marcos group. Pamalandongin. Nya mo na itong suportahan. Kana bang kamaong mo abli o kamatuoran? Matod pa ni Senador Marcolita, kinikuno karong panggipit nila, pang pressure nilang Brave 13, tungod ra gyud kuno ni kay gustong alihan nga dili gyud ipadayon ang investigasyon sa flood control diha sa Blue Ribbon Committee. Kay ang flood control mo'y sikat kay karon, pero naabayay dagko pang korupsyon sa laing mga sektor nya ila mangyapon ang digapon ang kana ra gyung korupsyon kuno nga dako kayong nahimo dinhi sa atong nasod, gitabunan gid na sa ato rong mga gamhanan sa nasod. Nya sila nga Brave 13 karon, gubon gyud sila para dili sila makahimo og investigasyon. Atong iampo mga igsoon, si Kristo bisag gipangpatay sila, bisag si Kristo gilansang sa cross og ang mga apostoles gipamatay, nakapadayon sila sa ilang misyon nga niabot din hikaros Compostela. Gapista gani ron ang San Fernando. Kana si San Fernando El Rey, usa na kahari, pero nisunod siya ni Jesus. Sa ato pa di ay dili mawagtang ang authorities Ginoo, bisan pag ang iyang mga gitanggaan anang maong authority pamatyon.
Muna ayaw kabalaka kung ikaw patyon, kung ikaw prisohon. Matud pa ni San Pablo, ang akong kamot og tiil gikadinahan, pero ang akong pagtuo ug ang gahom sa Dios ug ang pulong sa Dios dili makadinahan. Matud pa ni Marcolita atong iyang speech, kaning inyong mga kaso gibutang nako, kining inyong gipanghulga nako, ug ang inyong tumong aron ko mohunong og tabi, mohunong og trabaho, failure mo. Kay di jud ko mohunong og di sa jud ko mahadlok. Nindot no? Brave 13. Atong iyampo nga unta di sila daugon aning tawhanong pressure kay mausad ni ang tan-aw nato kahayag sa atong nasod nga mabutyag hain ni padong ang daghan kay kwarta, trillions of our pesos na wagtang niining 2022 hangtod 2025 karon 2026 padayon nga nawagtang ang mga kwarta nato, trillions. Si Bato de la Rosa nawagtang, proud kaayo ang atong DILG nga duna nay 225,000 ka mga kapulisan kuno nga nangita ni Bato de la Rosa. 225,000. Nakuha, ninduta unta ning 225,000 mangita ni tanan nga gikurakot nga kwarta nya ibalik sa panudlanan. Ninduta ka no? I-appeal na lang sa Bato de la Rosa kay basig nagdahasan niya to siya. Pero i-appeal po tong mga malita nga nangawa, oy, hain ka to kato mga kwarta. Makakita baka ni sila kaning 225,000 ka mga pulis. Kay kunuhay ato yung ipahamtang ang hustisya. Kay gitawag na ron si Bato de la Rosa og fugitive, ano? Fugitive. Ano bang murag nilikay ba sa hustisya kuno? Mao nang dako ng sala ang paglikay sa hustisya. Pero dili ba dako usab nga sala ang pagpangurakot og trillions sa atong nasod? Ato sa tingaling tagaag equal nga pagpaningkamot og pagtagad. Iampo na natong atong mga leaders na magsunod gyud ni Kristo. Manindog ta. Mga igsoon, pinaagi sa ebanghelyo si Kristo misulti sa angay natong buhaton, labi na gyud ang pagsunod sa kamatuoran ug sa Dios nung otoridad. Busa moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan padayong magtudlo sa tunhayng mga kamatuoran ni Kristo uban ang gahom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga kasing-kasing sa mga pangulo sa kalibutan, dili unta magmatig-a sa ilang pagpamati sa tingog ni Kristo karong panahuna, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga nagunahuna nga mupuyog relihiyosong kinabuhi, mangita nga sundon ang kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang atong walay ikasaway o balaang pagpuyo, magwagtang sa mga daotang espiritu nga naglihok sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami.
nga ang mga matuohong mihalinagikan ni ining kinabuhia, makatagamtam sa masanag nga banagbanag sa walay katapusang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Makagagahom nga amahan, dawata kining among mga pagampo, nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg pagpagmaya sa iyang ngalan. Ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Hesukristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan,
hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imumahan ang gingharian, ang gahumugang himaya, ang tut sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo galawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy,
kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalig-on, divine strength. Ang ato lang batunan mao ang gugma ug pagpaubos, dili ang authority sa garbo nga makalibutanon kaayo. So padayon tag pamaligya og raffle tickets nya, padayon sa tag pamalit. Kada semana palitag usa ka ticket labing minus kitang tanan nya, mamaligya pa gid ta, makahalin lang tag labing minus duha ka ticket kada semana, okay na kay na hangtod sa July 25. Unya ang atong kuan karon activity nga dako mao ang Santa Cruzan. Alas 4 sa hapon magsugod ang atong short procession sa mga sagala o sa atong karo. Magrosaryo ta, magkanta ta o murag wa tingali rosaryo, kanta ra siguro sa mga Marian songs nya, maglibot ta nya ika-alas 6 dinhi ang atong Santos nga misa nya, ighuman Santos nga misa dunay culmination program dito sa Luyo, sa atong ground sa Luyo. Tambungin ninyo ha, pagdala mo inyo mga snacks o pagkaon para di mo magutman kay di ta kasiguro og naabata ikatunol-tunol ninyo. Importante nga magtigom ta, aylan ng kaon tingali no. Mura mo nangaluya, mo ganahagway kaon. Unya, ang atong mass wedding, ugma na ang katapusang adlaw sa atong pagpanawat sa mga kuan. Bot pila na karon atong mass wedding? 124? Wow, atong pakpakan 124 na. Pila pa may kuwang? 163 may atong target. Naapay 39. Sus, dako apay 39. Purting daghanang kapuyo-puyo dinhi sa Compostela. Sa Compostela palang daan. Nya ato ganang gi-welcome bisag dili taga Compostela. So atong ihangyo pakasal in taon mo mga nagpuyo-puyo kay impiernohonon gyud mong mamatay mo kalit patay impierno gyud mo ana. Mortal sin gyud na. Nya mo to ha, sunda ang atong social media platform kining akong Padriciano Obod nga YouTube channel. Sige gyud mo review, like, share ug subscribe kada adlaw. Nya aron makamatngon pud to silang uban maligya batag ticket makabasin pa dai makuanan sila matauhan no. Ana. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo Banaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.